Patay ang 36 anyos nga lalaking police corporal human giposil sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Bit-bit nga kwarta ug armas sa biktima. Gitangag sa mga sospek. Nakaalerto si Efren Mamak. Nagbuyod na og wala na'y kinabuhi tapad sa iyang motorsiklo kining lalaking rider human gipusil sa kadalanan sa Purok Lapu-Lapu, Barangay Tikwas, Dumalinaw, Zamboanga del Sur, Miyerkules sa hapon. Ang biktima, nag-edad og 36 anyos ug nasayrang usa ka police corporal kinsa naka-assign sa 2nd Zamboanga del Sur Provincial Mobile Force Company. Matud sa Police Regional Office 9, pabiyahe gikan Pagarian City ang biktima yang gisundan kini sa riding in tandem suspects. Pagabot sa lugar nga gikahitabuan sa krimen, ni-overtaken ang mga suspect og gipusil sa backrider ang pulis hangtod nga natumba kini. Gitangag matud pa sa mga suspect ang dakong kantidad sa kwarta nga dala niini. Lakip na sab ang gi-issue nga armas niini dayon misibat. Sa ngayon, ang tinitingnan namin is robbery dahil nakita ng ating investigator na merong slip from isang loaning institution na connected sa PNP. The release date is that day mismo, so may pera yung ating biktima. Upat ka basiyo sa bala sa 9mm pistol ang na-recover sa crime scene. Padayon ang backtracking sa CCTV aron madakpan ang mga sospek. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Nagdadalamhati kami sa pagkawala ng kasamahan namin. Rest assured, sa ngayon, ang commitment namin is mabigyan ng hustisya ng aming kasamahan. Katulad lang po sa mga insidente na nangyayari. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.